Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala dili nga tong tulumanon sa kahanginan. See on a Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, no? Pizza size na kini mahigala sa bulan sa Setyembre. So, kumusta naman mga higala, no? Abi na nakadungog na kong panalag sa mga higala nga nagtukar na sa kanta ni kini Jose Marichan, no? Gulang-gulang na si Jose Marichan, no? Dugay naman gani siya kay pero ligon ra, no? Mayra mukanta pa, no, sa iyang Christmas in our hearts. Ayan, no, doon na po yung Christmas in our pocket. Ayan, no? Na po yung Christmas in our house. Ayan. Pero ang pinakagwapong yun, Christmas in our hearts, kanang naagyan mismo sa atong kasing-kasing ang pagsaulong sa Pasko. Nadili lang Christmas in our pockets. Kanta bang kung walay kwarta, walay Paskong mahitabo, ayaw na mahitabo, no? Kanang Christmas in our house, no? O kanang gitawag na to ang atoang balay, nagkagidlay, dili ra ta magpasko, maulaw ta. Magpasko-pasko pag itang nangabuslot ng atong balay, no? Christmas in our hearts tungod kay naa mang tay kitang tanan. Doon naman tayo kasing-kasing na kamaong malipay, kamausang mag-uol. Muna nga sa ulugon din nato ang Pasko sa ato mismong kasing-kasing. Muna gitawag ni Jose Marichan, Christmas in our hearts. Abi no, ari na ta mga higala sa ato ang atong sunod nga hisgutan kining kabahin sa CBCP News. Balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Abi no mga higala, Radyo Veritas sa kauluhan gipahigayon ang usa ka exhibit nga gihinganlan og Mary and the Eucharist. Didto kini ipahigayon sa Quezon City o gisugdan kini ni antong nakalabay nga Pizza 3 hangtod na kini sa Pizza 11 ni ining bulan sa Setyembre. Tumong ni ini nga mas masabtan sa katawhan ang kamahinungdanon sa Santos nga Eucharistia ug ang mga pangamba sa mahal nga Birhen Maria. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo nanawagan karon sa international community nga mutabang nga masulbad ang krisis sa nasod sa Sudan. Mahinumduman nga niadtong nakalabing adlaw na problema ang nasod sa Sudan tungod lagi sa baha nga miigo dito. Giawhag niya ang mga nasod nga mopadala na og mga humanitarian aid aron masulbad ang pag-anto sa katawhang Sudanese. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ini kamudtuhon ug ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no mga higala no arita diri sa kuan. Alin nakita sa atuang Saint of the Day. Ambay na mahigala nga atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si. Ayan. Walay lain kung dili si. Ayan. San Eleuterio, no? Saint Eleuterius, no? Ambay na mahigala usa ka nailhan kini kining San Eleuterio, no? Matud pa wonderful simplicity and spirit of Capuchin. Ano kay Capuchin spirit ni siya kay pagpakamungha man sa ni, no? With the matud pa kining pinaka values, no? Pinaka matud pa virtud ni ining mao nga santo si San Eleuterio. No, niya nahimo kini siyang usa ka pangulo sa usa ka matud pa monasteryo sa Saint Mark, no? Abot og Saint Mark o niya matud pa he refrained from all forms of vanity, noted for his prayer and penance. Ito pa naglikay gid siya mahigala, no? Nga magpuyo siyang kining kinabuhi bitong in vain, no? Kana bang kanabuhi ibang way kapuslanan ba? Vanity, dili makatabang sa atong kaluwasan, no? Vanity. Ayan.
Dala no, may muto na kanatong tanan mga higala. Ang kurang nagpaunayon kanong ng paminaw sa istasyon DYWC Radyo Bandilio. O ako lang gihapon kini inyong magsisibya sa kahanginan na mga ako ang kawahin sa mga pagpanudlo sa Ginoo. Ang ako ang itudlo kanino. Okay. Nahala na taarin na tamang higala sa ato ang katikism. Agoy no higala no, ang ato ang gihisgot-hisgutan. Sukad pa na antong nakalabay adlaw mao kining katungod sa simbahang Katoliko aron pagtudlo kabahin sa ebanghelyo. No? Kaya doon na ba uban nga uban nagtudlo kabahin sa ebanghelyo to preach the gospel. Matud pa ang ato ang basihan adunay katungod ang atong simbahan sa pagpanudlo no kabahin sa pagtulunan ni Kristo. Ang pangutana kinsa may naghatag niining maong katungod? Ang tubag ni ana mao atong mabasa sa Marcos 16 kapitulo 15. O giingnan niya sila. He said to them, go into the whole world and preach the gospel to all nations. Sa ato pa kuan di ay kanang gitawag nato og aduna gi katungod nga gihatag. No gihatag ang kining Ginoong Jesucristo. Ug gani sa Mateo 18 kapitulo 18 gitudloan pag yung mga apostoles na sa gitudlo no kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. Kung unsay inyong indili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit. Abi no do na poy musupak ana domingo nga kamo ba dai nagiingnan ana. Oh, okay. Nganong makaingon mong kami tungod kay kinidaang sa Mateo 18 kapitulo 18 ang gisultaan dili kini sa Marcos 16 kapitulo 19 si San Pedro may gisultihan ani ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Pero kini pong sa Mateo 18 kapitulo 18 kung unsay inyong itugot ato pa inyong na sa ato pa kining inyong mao na ni ang mga apostoles. Pero kining sa Mateo 16 ihatag ko kanimo si San Pedro pa ni. So ngano makaingon man ta nga ang Katoliko nang giingnan ana tungod kay si San Pedro ato manggiila nga ato ang pinaka-santo papa, ang pinakauna ba, no, di ba no? Dili mga laing relihiyon na di man nani naman no, di man gani na dili man gani in tao na mo tahod og santos gawas na yun aglipay. Pero kanang aglipay sanga man na gihapon sa kuan kining Katoliko pareho sana og kanang sanga ba niya nanalingsing mo na nga gimarkot murag kining aglipay murag ni sila sanga gikan sa Katoliko nga gimarkot. Nya gitanong nya niturok pod may pagka-Katoliko ra gihapon gamay. Ang problema lang kay wala na siya connection sa dakong punuan. Klaro ba ha? Ato pa doon yung pangutana, kamo dahil nang giingon ana. Para namo kami na. Kaya ang unang gisultihan gud nga na nang giingnan nga ihatag ko kanimo ang mga yawes gingharian sa langit kung unsa inyong itugod dinhi sa yuta itugod usab dito sa langit. Si San Pedro manggod unya kung sa among sa simbahang Katoliko si San Pedro mao ang pinakaunang santo papa. Nya dili lang po kasiyara. No, doon na po siya mga kaabag, mga santo pa na mga obispo, no? Kinsa man ang iyang kaubang mga apostoles. Naman nga sila po gitagaan po sila katungod, no? Maingon po si Kristo kung unsay inyong itugot, no, dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. Kung unsay itugot ninyo, ano? Kung unsay itugot ninyo dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. In other words, katungod sa pagtudlo. Hingon niya na, no? Sa ito pa, kung mangutana ka, kisa'y naghatag o katungod sa mga apostoles, sa simbahang Katoliko, of course, mismo si Kristo, pinaagi sa mga apostoles na mga santo papa. No? Unya, matod pa lagi, ang matod pa kining maunga katungod, gipasa usab sa mga kining obispo ngadto sa mga katawhan mga kaparian, especially no mo nagitawag sa in English og episcopal ordination. Sa kanang apostoles
kanang pagka-obispo ang pinaka root word gid na episkopos, ano, episkopos nga sa ato pa kana bitaw sa ngalan ng episkopos, meaning inog kana bitaw kanang manununod, no, episkopal manununod sa mga kaobispuhan. So muna nga dunay kanang episcopal ordination, doon na po priestly ordination. Ako wala ko anang episcopal ordination kay pare raman ko. Nya doon na po diaconate ordination. Kanang diaconate ordination rikon mo ko sa una. Pero karon pare naman ko. Pero kanang kabahin sa kining episcopal ordination, magdepende na sa Santo Papa kung kinsay ang hatagan na. Pero of course, doon ay mga recommendations gikan diri sa Pilipinas. Okay, klaro? Katulugon man noong ko mahigala. Wag mo ko naligo, yung presko kayo ba, murag katulugon po lamang tagaha. Okay, noon niya, matod palagi, noon ay mga pangutana, kamo gyud ay na, para namo, og dili mo mano. Kamo mga laing relihiyon, og di mo makadawat ana, ay wala ra nay problema, di ra problema mugos, kay wala may pugsanay ning pagtuo. Ha, klaro? Noon niya, matod palagi sa atong simbahan Katoliko, doon na pud tay kanang problema usahay kay doon ay mga pagtulunan usahay nga mismo ra pong katulong kanang bitaw kining mga Katoliko ra pud may musupak usa na ni ana kining artificial birth control, no, daghang Katoliko nga di yun mo tuma ni ana nga mag artificial birth control gyud sila. But anyway, may katungod man lagi ang simbahan sa pagpanudlo, no, so na mo na nga naagi mga gipang tudlo po sa simbahan nga dili gid pwede. Doon na po uban niya dili kanang wala po tay divorce. Ang uban nag-ipon-ipon na lamang pod. Pagsupak man na sa pagtulunan kay buti pa sabot ni Kristo nga usa ra gyud ang imong kapika sa kinabuhi. Manabitaw na nga sa atong simbahan Katoliko may higala daghang moingon lisuda po kay makapakasal din na kay daghang kuti-kuti. Dili na pagkuti-kuti, pag siguro na nga mulungtad gyud ang inyong kaminyoon. Mulungtad ba? Kaya gato orang lahus-lahuson. Kabalo ka dito sa ubang mga lugar may gala, no? Ang ila, dunay nakasal, artista ba ito? Siya ka dunay nakasal. Usara ka adlaw, pagkaugma, divorce na. Gilaliman ka anang istorya, ha? Sa ito, pakining kaminyoon, dili dahil ni mayong dali-dalion, no? Automatic. Pagka-uyab, magpakasal may, kasal gyud di na pwede. Mag-agigin mo ana, o makuting pagtuon, makuting pagpanudlo, makuting pagpasabot. Aron nga ang inyong masabtan ninyo kung unsa kining atong kasal, no? Ang kasal sa kining sa simbahan Katoliko usa ka sakramento. Kung sa sakramento ko, kanagong makitang timaan ni Kristo aron makapadayag siya sa iyang dakong pagtuog, aron makapadayag siya sa iyang kanang dakong gugma lang sa katawhan. Muna yung gitawag og sakramento, no? Matud pa, a visible sign instituted by Christ in order to give grace. Ano, klaro? Abi no, murag di na dyan ko kakaya, mahigala, katulugo na dyan ko kaya. Murag mo piyong na ginang akong mata iya-iya. So, dagan salamat ha. Ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kaagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang misa, tapos na ang atong katekises. Dadon nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.